Lubak og daot nga dalan pasulod sa usa ka barangay sa Upol, Misamis Oriental nga dugay nagagireklamo sa mga residente ang giaksyonan na. Ari ang balitang barangay ni James Paulo Yap. Dugay na nga ginareklamo sa mga residente sa usa ka subdivision sa barangay Malanang, Upol sa Misamis Oriental. Kining halos 4 ka kilometrong dalan nga pasulod sa ilang subdivision. Ang itsura daw sungkaan. Ang kalubak sa dalan ug ang ubang parte sa dalan nang liki na. Sigon sa usa sa mga residente sa lugar, nga sukad na tukod ang mga dagkong bodega sa ilang dapit, naguba sabang ilang dalan tungod sa nagaagi nga mga dagkong nga truck. Sa dugay nga panahon nga gaantos gid mi nga sige ka pakong-pakong nga usahay manervyos pud mi sa among sakyan kay tungod sa kadako sa guba sa kalsada kay nang liki kay dagko na kay mga truck mga agi. Matod sa Upol LGU, nga nadungog nila ang sentimento sa mga residente. Gipasabot sab nila nga anaa kunoy convergence project ang Department of Tourism ug Upol LGU aron ma-repair ang naguba nga dalan sa lugar, ilabi pa nga daghan ang tourist sites nga makabenepisyo sa maong dalan. Gani gisugdan na kuno ang rehabilitasyon niini nga mokantidad og kapin 45 million pesos. Nangayo sab sila karon og pagsabot sa mga residente samtang nagpadayon ang maong proyekto. Nalipay gyud mi nga ang kalsada gi kuan na gyud gi-repair na gyud. Nalay sometimes nga kung kusog ang ulan malapok-lapok lugar siya. Pero hangyo lang ko nga hatag lang talugway usahay malapok karon lang yun nga malapok inyong sakyanan pero pagabot sa panahon haruhoy na ato ang pagpadagan. Kauban si Bacoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.